Patay nga lawas sa usa ka 8 anyos nga babae na recover na. Human kini natabunan uban ang laing 3 ka biktima sa landslide sa Sindangan, Zamboanga del Norte sa miaging semana. Dugang detalye sa report ni Krisa Dapitan. Human ang 3 ka adlaw nga search and retrieval operation. Adlawng Sabado, napalgan ang patayng lawas sa 8 anyos nga si Geneva Templo sa barangay Tinaplan, Sindangan, Zamboanga del Norte. Si Geneva ang usa sa 4 ka biktima nga natabunan sa landslide tungod sa pagbundak sa ulan niadtong Enero 12. Ang 2 ka patayng lawas sa kaubanan niining menor de edad ang unang na-recover ug usa ang naluwas. It's already dark, ma'am. Ang iro, naglisod kayo siya pangita sa body, sa kaliber kay. Ang lapok, ma'am, ting basa kayo kay hindi pa may nagtubig. So pagkauma, ato ni dito, and then kandak maniga search and retrieval. Then fortunately, igawas ang usa ka sawali, and then dito sa sawali nakita-an ang bata. Gisaysay sa mga residente sa Tinaplan nga miadto ra kuno ang 4 ka menor de edad sa highway aron mutan-aw sa nahitabong landslide. Apan wala nila damhang nga maapil sila nga matabunan sa midahili nga yuta. Sumala sa MDRMO Sindangan, gilubong na ang 2 ka biktima sa landslide samtang ana pa sa ospital ang naluwas. Magbantay jud ta sila kanunay sa ilahang mga lugar nga landslide prone, muli kay na lang jud unta sila. Dili lang pud unta sila magsalig lang sa otoridad, sa barangay, sa munisipyo, sa MDR. Kundi sila mismo magbantay, magamping pud. Kauban si Alter Rosales sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.